This is Lex Finoblog. RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita laki pag imong anino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Elsa, ginaingon, kung nakasamang ko sa akong bana, pero siya yun ang akong gihigugma. Kung natintal man ko sa pagpakasa, ang tanan akong gibasula na. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Ay, ubay-ubay yun ni taon. Daghan na dayas akong gilabang mga piste nilang Paulo eh. Oh, sorry di ay. Paulo na lang baya ko. Oh, si Diday ang akong anak ang mao man ang nagpaingon din he. Mo'y nagdas mga linabhan. Nay Elsa! Nay! Uy, Day! May kiniang ka na, dali! Ali, ragod, Day. Tiwasa ragod ni og hatod sa ilang Sir Paulong mga linabhan, Day. O, Nay. Kanang Nay, pag-abot ako dito sa ilang sir ba, nag-away sila sa iyang asawa, si Uy. Ma'am Concha ba? Mao ba? Usap kailang iawayan mo? Nakadungog ko ni sir nga niingon siya nga, layas, kay wa na ko'y gusto nimo, maluibon ka, ato tipon sa imong kabit. Muna ako nadungog, Nay. Paita. Dugay naman ang nga nangapit si Ma'am Concha kud, ug nasakpan tingay na siya ni sir. Ay. Oh, sige na, oy. Tiwasan na dito og hatod ang mga linabhan. Sige na, kay watay labot na ng ilang away, oy. O, Nay, akong tiwason og hatod ang mga pinilo nga nilabhan. Mo ba? Inday? Daday? May kuwang pa sa mga linabhan nga. Wa pa mahatod. O, sir, gamay na lang to. Last na lang to, sir. Para dili na matingog og tanan ni Nanay Elsa kay basin makunot niya. Si nanay nimo ang padalha din sa last nga pinilo, ha? Mga pinilo. Kay siya ang hatagan ako og suhol. Magpatabang bud siya. Magpatabang ko niya. Hindi, ginining akong gihambin ron nga problema. Pait kayo. Ha? Magpatabang ka ni Nanay nako sa imong problema, Sir Paulo? Mo na iyang gisulti? Unay, ikaw ang patiwason og katod sa mga pinilo nga linabhan, kay ana niya ihatag nimo ang bayad sa labada. Unya, magpatabang sad kuno siya nimo sa iyang gihambin nga problema kuno. Uy, ngano kung ako may iyang patabangon sa gihambin niyang problema? Unsa man say problema niya, uy? Ang bahin sa pagpangabit siyang asawa? Na, ngano kung ako man gyud? Basta kay mao man na iyang sultinay, nagpaabot baya to nimo. Ay, nala, sige, uy, pero maligo sa ko, uy. Di ko ganahan nga mo atubang ni Sir Paulo nga nanimaho lang kong singot. Eh, kadiyot akong cellphone. Si tatay maninin mo tilong nanawag. Kadiyot na ka. Biyain na lang ko, Derby.
pagduwa na lang dito. Ba? Yay! Bye, Nay! Hello, Dong. Oh, Kaning, nanawag ko nimo aron kay bawon ka nga dili ba ko makauli karong Domingo. Sa sunod Domingo nako makauli diha. ay Dong. Ina na inyong foreman, Bi. Nga muuli ka inig Domingo. Katulo naman taon ka Domingo, nga wagit ka mauli diris ato. Paita ni mo. Nagkalingaw naman lang gani ko diri og panawat og labada. Kung samantaon ka oy, ayaw lagi kaning panglabada diha. Kay bisan dili ko muuli, pero magpadamang ko nimong kwarta. Nya, Bi. Mamang ko'y lingaw diri. Gusto na lagi kong mauli ka. Tigimingaw na kay kong pakig-sex ni mo ba? Kada gabi sige lang naggilok ang ako. Pero nang gani, nanggilok na sa, nga nanawag ka. Lainan ni mo, uli na lang lagi karong Domingo ba, ha? Lex Pino Vlog. Tunya, ay Tunya. Dahil sa Mawabi ko kinsay ni Aoy. Ikaw Oo. manggod ay nagawton ni. humuta na ka, ha? Humutan ako bitaw. Humuta na din mo gawin. Lain sa kigbaho kung mag-umang kong ligo daw. Ay, mag-ubang. Maghatod ko ning linabhan silang Sir Paulo. Ligo na ka? Bag-ugo ni boss. Simuta tagamay, be. Hello lang. Oy, nagbuwag na ba na Sir Paulo sa iyang asawa taon? Unya, para ba ka? Anya? Unya, para ba taon na imong banad taon din, he? Anya? Basin og iya kang panguyaban ka. May noon. Ha? Udsa? Hadi ay, muni hinungdan nga nangabit si ma'am. Kaya wa siya kaagwantas kitakon sa cancer. Ugaw, misulti taon siya to sumaham rin ako nga nangabit siya lalaki nga magwanta niyang gidakon. Grabe, kuno kay na cancer. Mura ka giludhan. Oh, laki. Mura taon, nagtuhod taon. Mura baktin nga. Kada bang waydunggan. Oh, grabe. Lagi. Hakalami anang kitakon na. Labi. Ikaw, babae. Kalabian ka, na? Nagtubod akong laway, ikaw. Tubod? Di pato. Aw. Sabagaw, uy. Turbida. Ako, ganahan ko ananda ko. Agwanta raman ang ako, uy. Kaya na din mo, day? Kaya. Ayaw na, ha? Magkubo ko, ha? Tanak. Labaw pa ng gamay, ikaw. Kung guning ako, day. Anya. Bitaw. Diba, baya ka tong ma'am taon nga. Kami yun, baya to. Di sama ni mo nga dako. Ako ba ni mo gaw? Tilawin na ka, Sir Paulo. Ikaw ba? Laki! Lain Ano ba kay supa ikaw, ni mo og madaba ni mo ang dakon inis? Lain Suwai! ka kagaw, uy, sige. Ilata ni mo. Dili ko gawin, may bana, be. Taon ko. Bisag, igo-igo na itong didakon sa kang... Pizza. Sige mo ba na? Lito god, tuli. Aw. Pero happy ramang good ko sa iya. Pero, Mau ba? mas lamig gid unta kang dako, gaw. Ah. Pero okay ra, uy. Labra masad na kung ako ang banag, gaw. Oo, oy. Buutan sa Vientos tuli. pero bila to as layo. Sige, largas. Na, sige, gaw, uy. Hato na ko, eh. Ihatod na nila akong nahibilin nga mga linabhan sa ilang Sir Paulo. Sir, salamat ining bayad sa labada, ha? Og sir, dili lang sa kumang labada, sir, ha? Mupaway sa ko. Abi mo, Elsa, kung makakita ko ni mo, nung malipay ko. Kay mawa ang akong kaguol. Di ay. Oo. Ahay nun day si ma'am, sir. Wa na siya mupuyo din his inyo? Ay, ako na siyang ipalayas. Uy. O mi okay pa sad siya. Kay mas happy na kuno siya og sa iyang kabit. Ha? Unya, di ka mo kaya, sir? Ha? Ano nakabawasad ka silang gibuhat ba? May ebidensya magid ka ka. May video magid ka nga nag-sex sila. Wa ko anak. Unsa man Wa ko'y naa plano ka? niya na. Wa ko'y plano.
kalipay man ka niya nga mawa ko sa iyang kinabuhi, pues, ihatag ko niya ang iyang kagawasan. Patabang na ko nimo. Ha? Unta ba, patabang ko nimo. Ada, uy, unsa may ako ikatabang taon ni mo, sir, uy. O kung may ikatabang man ko, mutabang ko, sir, kung unsam ng problemahan ni mo. Elsa, pangitaay ko kung babae nga ikapuli ko sa akong asawa. Ha? Kanang babae nga sama nimo. Dako nga pagkababae. Babae nga dako? Di na ko ang babae nga gamay kay biyaan ko. Kay abi nimo no? May nakaila ra bang babae nga ako ni hangyo nimo ha. May kaila ka bang babae nga dako masama nimo? Elsa? Salamat kayo, Elsa. Nga misugot ka nga manoro ita. Karon, ingaw kayo ko uban nimo. Ambot sad, sir, uy, yung sa kumakabalibad ni mo dihang nanghagad ka, uy, nga makikpanuroy. Ang gipaho nang manini mo imong auto ining usa ka motel. Day, Elsa, muhangyo ko nimo, day. Ha? Manood tas motel. Kimingan ako, day, sa lawas ng kalipay, day. Ha? Sige, day. Atagan ti kag dakong kantidad, day. Basta, imo na kong lipayon. Karon gyud malipay ka, day, Elsa. Sige na. Sir Paulo? Pagduminaw sa Lex Pino. Salamat. Nahilaptan gid ko atong higayon na ni Sir Paulo. Kita noon, maras ko lang anak og triplets. Pero pag abot sa kumpana, wala ko mapakita ni Sir Paulo, uy. Nagmahay ba ako nga nakasa ako sa kumbana, pero sa unta man, tabo naman, natintal man yun ko. Mga kasama ang kagi ni Ilsa din hining tulmanon. What's the style? Natintal man gyud style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.